Unfair. Kung Christmas, kakinsa ng birthday? Kang Christ Jesus. At that baby Jesus who celebrate is celebrating his birthday, asa siya? The one who celebrates the birthday. Birthday niya, luoy kaayo. Oro. Ay sambingay. Mary arose, moved, obeyed without hesitation. Just trust in God. Uri na. Kinsay mag-guide niya, pinaagi ra gyud sa anghel. Walay kahadlok. Just trust and faith. The Savior of the world began his life not in comfort, but on the run, reminding us that God chose not an easy family life, but a real one. So, look at your family now. Unsay dagway sa imong pamilya? Natarantar? Nahadlok? Sometimes we have fear. Fear of the unknown. Kanang naa tay kahadlok nga mag-alinga sa taon sa kay akong ugma. Unfair. Kung Christmas, kakinsa ng birthday? Kang Christ, Jesus Christ Himself. Pero look at that baby Jesus who celebrate is celebrating his birthday. Asa siya? The one who celebrates the birthday. Maoy nagsaulog, hay man siya. Naay gikaon? Wala. Naghilak. Birthday niya, luoy kaayo. Oro. Birthday niya, niya, ikaw sige pangay regalo, kay ko regalo, huy. Unya ang atong gisaulog ato, luoy kaayo, gigutom, gitulis, patyon pa gyud. Unya kita lipay-lipay. Do you think it's fair? Ha? Okay pa mo? Okay pa ta? Parang dili siya fair. Nya kita may mas reklamo, "Lord, asa ka, Lord? Kalisod na ka." May kinugduk ko na. No na. Focus usa tas pamilya. Ang balaang pamilya, wala nagpasabot nga kung balaan ka, wala na kay problema. Kung naa tay problema, tanaw ko na to asa ang atong problema karon at present sa problema sa atong Ginoo. Murag abog lang guro ta. Nya kita mo'y mga reklamador. Instead, we have to think of it. Bitaw, no? Ang Ginoo, bisan birthday niya, walay makaon. Kita mo'y sige kaon, purti ng tambuka. Karon New Year. Unsay tawagan ng New Year's resolution? Unsay imong New Year's resolution? Muundang na kog kaon. Nga na nga, asa ko na lang 2026. Pero hantod karon tambok ra gihapon ka. Sorry sa mga chubby-chubby diha. Ha? Ha? Bitaw. Dili lang kay kumidyaning New Year's resolution. Tinud-anay gyud tang mag-usab sa atong relasyon sa Dios, sa atong pagpalawom diha sa Kristohanong kinabuhi. Ay sambingay.